gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa sinina nga ka-bloom sa kahumot, suwayi ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bomb, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Bomb, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, dunay stay fresh technology. Sinina nga ka-bloom sa kahumot. Charm Fat Bomb, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Bomb, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Knock knock! Who's there? Ako maba. Ako maba. Who? Mabaho! Nanimahugang hit ang kasanina. Summer Bomber. Enjoy tinginit nga walay ang hit. Pagbago na karong summer, gamit og Downy nga naay all day nga kapyutomot technology. Knock knock! Who's there? Ako mabang. Ako mabang. Who? Mabaho! Pahumuta ang kinabuhi ay nag-juicy. Tanan, Downy! Magbangong buhay na. Enjoy tatag-init minus ang heat with Downy. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Ngano ba nga kung Biblia lang atong tunan o himuong basihan, ngano ba kung Biblia ragyod atong basihan sa atong pagtuo, dili nato iapil ang tibuok istorya gyud sa atong kalibutan, buti pasabot dili nato iapil ang ubang mga libro sama sa history books nga nagpadayag og mga kamatuoran mahitungod sa mga panghitabo sa kalibutan. Kung dili nato iapil ang ubang libro sama sa mga history books kay Biblia ra gyud moy atong basihan, ngano ba nga kung Biblia ra moy atong basihan, posible nga malimbungan ta o mauwat ta sa pagpangita sa kamatuoran? Buino ngano na sayra niining atong segment karon sa tulumanon, ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Aniyan usab ang atong tulumanon nga giuluhan, ang kahayag sa pagtuong Katoliko. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Sa gihapon, kini ang inyong alagad, Silbert Dondoyano Sr. Mao gihapon makig-uban kininyo sa maong tulumanon, kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon sa atong mga amigong radyoman sa technical side, kasamang radyoman Danny Luod, kasamang radyoman Tax Ilumba, o sa gihapon, dili nato kalimtan ang atong pagyukbo, pagtahod sa atong amahan dinhi sa istasyon,
ang atong station manager kasamang radyoman Edgar Dagumo uban na sa iyag yung tibuok gyud staff dinhi sa maong istasyon, no? RMN Dipolog, dili lang nato hinganlan, no? Puros mga amigang mga radyoman nato dinhi, no? Sa RMN Dipolog. Og dili nato kalimtan usab, no, ang atong pagyukbo nga pagtahod, dili pagyukbo nga pagpakadiyos, ha, dihara ba gyud ta masipyat og sabot. Mao nang atong buhatan og istorya ang simbahang Katoliko nga dili mao. Kay kung muyukbo gani ko, no, sabto na nga gihimong Dios. Dili bihat na ng pagyukbo pagpakadiyos. Timan-an yun na nato. Kaya kana lang pagsaludar nato sa atong flag sa Pilipinas. Di ba? Yukbo man na kanang mo hunong ta, no? O mag-flag ceremony na. Then mo atubang ta sa atong watawat kung flag. Okay, mo hunong ta. Mag-flag ceremony na. Kay nagyukbo ta. Pero ang atong pagyukbo, pagtahod lang. Dili pagyukbo nga gihimo ng Diyos ang atong flag. Mobitaw nga tungod sa pasayloon lang unta, no? Tungod sa dili mao nga pagsabot na ay pundok dili lang nako hinganlan, no? Pwede man hinganlan kay tinuod man, pero di lang sa nako hinganlan, no? Na ay pundok nga dili na lang gyud mo saludar sa flag, di na lang mo saludar sa flag kay ilang giisip nga mahimo man kuno nilang Diyos ang flag nato, no? Di ba na ay grupo nga dili na lang mo saludar sa flag nato kay mahadlok nga mahimo pong laing Diyos ang flag. Di ba? Kay ang ilang pagsabot sa pulong pagyukbo, kana ra yung yukbo nga para sa Diyos. No? Wala mo abot sa ilang unahuna ba nga naay pagyukbo nga pagtahod lang. O tingali, kahibalo sila na, pero ambot nga nung nawala na silang unahuna, ambot o kinsay nagpaluyo ana. Nga kung ato na bang basahon ang Biblia, dili biya tanang pagyukbo, sabton ng yun nga pagpakadiyos. Nga mahimo ng Diyos o idol ng atong giludhan. Tagaan mo na akong example. Buhat 16:29 hangtod sa 30. Si Pablo og Silas giyukbuan. Pero dili to pagyukbo nga gihimo na silang Dios. Kay kung gihimo na silang Dios atong pagyukboa, natural ilag yung katungdanan ni Pablo ug Silas nga badlungon tong miyukbo nilang duha. Samas gi buhat ni Apostol Pedro sa dihang ang iyang pangagpas, ang iyang pagsabot sa pagyukbo ni Cornelio niya, daw gihimo na sang Dios, o man to interpretation ni Pedro atong pagyukbo ni Cornelio. Di ba? Nasa buhat 10. Ang interpretation ni Pedro nga kadtong pagyukbo ni Cornelio niya pagpakadiyos. Sa ako pong nahibawan good background anang Book of Acts. Naamong goy mga tao diha nga naghuna-huna ba og sayop. Unsa may sayop nilang una-huna nga tungod kay ang mga apostol kuno nagmilagro man, naghimog mga katingalahan. O, nagtuo sila nga siguro mga Diyos ning mga tawhana nga nanaog gikan sa langit. So tungod kay naghimog mga katingalahan ang mga apostol, ila na dahing gisabot nga, uy mga Diyos ni nanaog sa langit. Mao siguro na background sa huna-huna ni Pedro ba nga, oy kinis Cornelio, wala pa man yun ni kahibalo sa tibuok pagtulon ang Kristiyano kay ang iyang nahibawan katupamangkaraan, katurang Judaism, nga wala pa moabot dito ang tibuok kamatuuran kay ang tibuok kamatuuran moabot man na pinaagi sa Dios nga magpakatao si Kristo. Ang fullness of the truth dala sa atong Ginoo. Wala panahon sa mga propeta sa daang kasabutan. Na ay truth tong daang kasabutan pero dili nimo makita mahibaw-an ang tanan tibuok dito kay dili pa to mao. O unang ang padto sa atong tuluhuan, moabot ang kahingpitan, inig-abot na ni Kristo.
So, mao nang huna-huna ni Pedro nga, oy, si Cornelio, kinahanglan pag yung tudluan o gayo. So, naagad siya pang huna nga di mao nga natakdan sa uban. Kining iyang pagyukbo nako, wala nun is Biblia, ato lang ning, factor sa atong interpretation. Diba? Bisan sa mathematics na may factor, ay ka mo derive sa pagpasabot sa conclusion. Diba? O, mo ni ang factor. Nga, posible yun nga, naghuna-una si Pedro nga sayop tong gibuhat ni Cornelio nga pagyukbo niya. Naghuna-una siya nga daw gihimo sang Dios. Mao nang gibadlong niya si Cornelio, iyang gipatindog. Pero sa kaso ni Pablo ug Silas, wala nila badlunga tong, kung ako malimot, tinugyanan sa karsel nga miluhod o miyukbo nilang duha. Wa nila badlunga. Therefore, naagi pagyukbo nga dili pag-idolize o pagpakaryos, pagtahod lang. Di ba? Kadto day si, kung wa kumalimot, si Elijah, kung wa kumalimot sa Sitas, 2 Hari, nalimot hinong ko, 1:13 siguro. 2 Hari 1:13, napasaylo ako kung kanabang malimot ko, di matunong, kay dili ko hilig magtanaw o kanang kudigo. Okay. Tapulan yung ko magtanaw og kudigo. Magdala kong Biblia diri, di kaya na ko pamasahon, ako lang dito og kutlo. Oh. Kaya dili ko particular anang kana bagyong pakitaan yung kag bersikulo, pero dili mao imong interpretation. Ako palabihon ako nga masipyat kog kutlo og bersikulo, basta ang akong explanation mo target lang yun. No? Kaya saan man nang insakto ang bersikulo, pero ang atong explanation di mao. Deception. Di ba? So mo nang palabihon na kung masayop kog kutlo og bersikulo, basta ang akong explanation dili masipyat. Di ba? Nabitaw to'y nagkomentaryo sa akong radio program, pero ako manggidawat yun nga masipyat yung kog kutlo og bersikulo. Kaya di yun ko, anad og magtanaw og kudigo. Di ba? Nindot na ito itong naikudigo, kaya di kitang sipyat ba? Oh? Pero mas lively man yun ang di ta magtanaw og kudigo. Di ba? Munang ganahan yun ko mag-istorya diri sa radyo nga di magtanaw og kudigo. Magdala kong Biblia, pero igura po na ako tanaw-tanawon diyang pila ka kuan, pero di ko na ako nabasahon tibuok tanan. No? Oh. Na yung mga preacher nga, susta ka na agyoy, bersikulo yun, pakita pa na. Naapay mga, kana ganing, masaylo ako ha, pero tinuod ni. Naapay mga, unsa na, kanang PowerPoint. Kay aron makita gid ba? Makita. Pero inig kutlo lagig bersikulo, inig interpret kay mabahin-bahin mahinuon ta og mutuotan nila. Di ba? Nadaghaning relihiyon, agi anang na PowerPoint pa, agi bersikulo. Unya kalahi mag-interpretation. Unya naampoy mutuo. Di ba? Kana agong magwali god. Mutuo ba god mo nga tanang itudlo nila kana agyong bersikulo das Biblia? Ayuho ra gyud niya gunahuna. Inig pakita og bersikulo, sumpayan din nag-interpretation. Unya, kung madala ka sa ilang interpretation, mo apil gyud kanila. Di ba? Pagkadaghang namiya sa Katoliko agi ana nga estilo sa pagpangita sa kamatuoran. Mo bitong niingon ko ninyo, kung magsalig ra gyud ta og nasulat sa Biblia, dili nato ba iapil ang kanabang tibuok kamatuoran sa mga panghitabo sa atong kalibutan kay Biblia ra gyud. Niingon ko sa pagsugod sa atong programa, posible yung malimbungan ta o ma-deceive ta ngano man. Kay tanaw ra gyud ning gibuhat sa atong mga igsuon ron, pasaylo lang gyud ko ha. Inig kakitag bersikulo sa Biblia, ingon dayog Church of Christ, Iglesia ni Cristo, ingon ni Pablo, Roma 16:16. Mabasa, Iglesia ni Cristo. So, magtukod tagpundok ron, hinganlan na tog Iglesia ni Cristo. Unya, kay ang ngalan, naamas Biblia, ngalan manggod ni Cristo, mo nang mutuog yun ng mga tao kay Iglesia ni Cristo God, naagos Biblia. Unya, nga, kay balo ba mo unsay deception, na? Paminaw ra gud ni, pananglitan o magtukod kog balay. Dayon, dili ako ngalan mo akong ibutang. Akong ibutang dito, balay ni Trapulano
o balay ni Juan de la Cruz bisag dili biya na kay ako kung balay ako ko'y katukod, no? Pero ang ako lang yung ibutang Juan de la Cruz o Trapulano, balay ni Trapulano o balay ni Juan de la Cruz. Dili ba ang ako ngalan ba nga ako man ta ang balay, ako man ta ang gapahimo sa balay, dapat ana unta balay ni Silbert Dondoyano. Pero lahi akong gibutang, ambot ugon sa itumong nako nga lahi akong gibutang, di siguro ko ganahan sa kong ngalan. Oh. Nakaron mo tuo ba mo nga tungod kay gibutangan nako diha sa og karatula, but gibutangan nako diha sa description sa akong balay, sa atubangan gyud gibutangan nako balay ni Trapulano, balay ni Juan de la Cruz. Mutuo ba mo ana tungod kay ang gibutang nga sipra balay ni Juan de la Cruz, balay ni Trapulano? Now, kung nakahibalo mo nga ako gyud gatukod sa maong balay, ako gyud gapahimo, di gyud mo mutuo nga balay na ni Trapulano o balay ni Juan de la Cruz, balay gyud na ni Silbert Dondoyano. Bisan pag dili kanang ngalan na mo'y akong gibutang diya sa karatula o name tag. Di ba? Kay paras mo kung nagbulawan, kanang bulawan nga tinuod, bisan pag hugaw-hugawan nimo na imo nang ituslob slapok, parang tanawon mura nagdili bulawan. Kay naitom naman, oh? Pero kay tinuod na yun ang bulawan, bisan pag naitom na natanawon nimo dili na yun bulawan, di ba? Pero kana galing fake o dili tinuod nga bulawan, bisan pag ayuhan nimo nagpasinaw aron mura bag tanaw og tinuod, dili gyud na mahimong tinuod, peke gyud na. Di ba? Pagkadaghan yun nga uwat anang tungod kay gikopya ng ngalan sa Biblia. Di ba? Pagkadaghang na uwat ana. Kay ang tinuod yun kung ato yung tanahon ba ang tibok history aning atong Christianity, ang Iglesia gud ni Kristo, tanahon na to ang tibok history, natawag po siya Katoliko. Tungod sa iyang pagka-universal, disipulo yun ni San Juan gani sa history, kung isa mabasa ninyo na sa Wikipedia, no, history sa internet. Ang iglesyang gitukod ni Kristo, gitawag pod ni Bishop Ignatius og Catholic, tungod kay ang iyang kinaiya sa iglesia makailapon. Mo bitaw sa mga libro giingon nga si Obispo Ignacio kuno, Obispong Katoliko, ang unang ni gamit o nag-imbento anang termino nga Catholic sa iyang pag-describe, sa iyang pagtawag sa simbahan ni Kristo. Kay ningon mo Kristo, panglakaw mo sa tibuok kalibutan. So gusto niya nga ma-universal iyang iglesia. Mao na nga si Obispo Ignacio nga disipulo ni San Juan, niingon siya nga Katoliko ni mo na sa iyang libro unang nakita ng pagtawag og Katoliko sa simbahan ni Kristo. Oh. Pero naapoy mga expert anang pag-analyze ba sa sitwasyon sa kasaysayan, ato man ang speculation lang, no? Kay subjective man na, no? Giunsa na to pag siguro nga si Ignacio gyud kuno mo nag-una ana nga wala magay siya mag-ingon sa pagsulat niya sa iyang basahon katong sulat niya sa mga faithful sa Smyrnians, no? Kay sulat man to niya sa mga taga Smyrna. Kay kinigong mga obispo labi na ni adto ilang awaton ang mga apostol nga kung magsulat ang mga apostol, okay, dili sila mo rely lang sa binaba, kay ang binaba malimtan man unang magsulat sila. Oh, muna na sulat ni Pablo, sulat ni Mateo, sulat ni Lucas. O ambot og si Lucas bagyod kay narama po yung mga komentaryo nga gi-attribute lang kuno. Oo. Oh, so ingon na. So mo na nga kato si Obispo Ignacio nanulat po siya. Oh, nanulat siya sa Smyrnians. Niya dito sa iyang sinulat sa mga taga Smyrnians nga mga Kristiyano, iyang gitawag og Katoliko ang iglesyang gitukod ni Kristo. Tungod sa iyang pagka-universality. Niya tungod pod kay nag-ingon man gus Kristo nga nasa Mark 11:17 katong niingon siya nga, di ba ang akong balay pag nganlan ni balay sa pagampo ug alang sa tanang kanasuran, no? Marcos 11:17 nahibulong mo, wa mo mahibulong ana nga sa Marcos 11:17 nag-ingon si Kristo nga ang akong balay dili iyang ngalan iyang gibutang gani. Pag-ingon nga ang akong balay pagatawgon kinig balay sa pagampo ug alang sa tanang kanasuran. Wala siya moingon nga ang akong balay hinganlan sa akong ngalan.
Di ba? Pwede unta na kay siya go'y gatukod. Pero ang iyang gilitok dias Marcos 11:17 niingon siya nga, di ba nasulat man na nga ang akong balay pagahingan lanig balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran. Unsa man ang alang sa tanang kanasuran sa usa ka pulong sa in English, universal. Di ba? Universal. So kung ato nang hubad-hubaron, makailapon sa Binisaya, malukpanon og sa Tagalog na, no? Sa buong mundo. Oo. Dayon pwede po sa English, laing English ana, worldwide o international, magigamit man ng Eliseo Soriano. Wa mo kabantay ana, bisan si Eliseo Soriano ang banggiitan aning Biblia, iyang gibutangan og description nga international ang pangalan nga gikutlo niya sa Biblia, Iglesia sa Dios. O di ba? Church of God International. Nganong gibutangan man niya international kay nakahibalo siya nga sakto ang Katoliko nga ang kinaiya sa Iglesia sa Dios mo lukop mo tibuok kalibutan. Pero kung ayuhon yun natog tuon ng international, kulang man na, no? Although pwede lagi hapon na kay tibuok man nasod o international. Pero ang haom gyud kaayo nga termino kanang universal. Kay kung maingon kag universal, dili lang diri sa kalibutan. Ang katawhan sa Dios dili ra man kinas kalibutan, naa may katong church triumphant, katong tuwa sa langit. Di ba? Kanang nasa katikisim nato sa Katoliko ang iglesia nabahin sa gibahin nato generally sa tulo, the church militant, ang church militant kita napas kalibutan kay mo struggle pa man ta, di ba? Kay naa may mga tentasyon, posible pa man tang matintal, mo nang gitawag ta og the church militant. Militante ang atong pagkasimbahan diri sa kalibutan kay mo struggle pa ta kay naiyawa nga sigig panintal nga mayra ba kay manintal. Then makasala din ta, di ba? Dayon ang church triumphant katong tuwa na sa langit. Nga wa na di na to sila masipyat dito kay nagantihan naman sila. Kita ba mo bersikulos Biblia nga ang mga espiritu sa mga matarong sa langit na nahimo pang demonyo nakasala pa? Wala na. Mo na gitawag to sila dito the church triumphant. Dayon ang kanang ikatulo kanang wa pa ka abot sa langit kay naapay mga mansa kanang naas purgatorio gitawag na to nag sutong nang nasa purgatorio the suffering church na nalimot ko sa termino ana. Basta kay ang militant kita diri no sa kalibutan. Ang sa purgatorio katong nalimot ko sa termino, no? Pag text mo sa cellphone ko na kay balo mo, basta kay naay description na. Then katong sa langit, triumphant. Di ba? So, kung diskumpiyado mo anang purgatorio, at ang ilang po na kung ato nang may hisgutan, no? Sa atong tulumanon. So, mauna, no? Ang tinuod nga simbahan gud ni Kristo, kung ato yung i-apil ang history, dili lang kay nailani sa ngalan yun ni Kristo. Tungod po kay ang Biblia mismo, si Kristo mismo wala mag-ingon nga, hinganli ni sa akong ngalan, kining akong balay. Di ba? Pero ang iglesia ng gitukod ni kapatid na Felix Manalo, iyag yung gibutang ng, diagyon sa simbahan nila, di balay alampuanan, di ba? Sa kanang mga simbahan nila, butangan yung Iglesia ni Kristo. Di ba? Pero kung wari ka ni Kristo, kanang gikan gyud sa baba ni Kristo, di ba? Ingon siya nga, di ba? Nga akong balay pagahingan lanig balay sa pagampo o alang sa tibuok kalibutan o universal. Anong wala man siya mo ingon nga pagahingan lan sa akong ngalan? Kinsa may gaingon nga nganlan sa iyang ngalan? Apostol ra. Di ba? Kanang pag-ingon nga iglesia sa Dios, iglesia ni Kristo, pulong ra man sa apostol. Sama ni Pablo. Di ba? Kana galing pagtawag og piniling katawhan o piniling nasod, kinsa may gaingon ana? Si Pedro. Ang gitugyanan si Yahweh, ang leader di ba? Pero wa gyud English Pedro nga, oy Pedro, hinganli ning akong pundok og piniling nasod o piniling katawhan. Although sakto ra gihapon na kay piniling katawhan man gyud ang iglesia. Di ba? Piniling nasod. Pero pulong ra nag-apostol. Pero para na ako, God, ang palabihon na kong description, kadtong gilitok yun sa master. Nga si Jesus Christ. Unsa may gilitok sa master? Ni si Jesus Christ. Ang mabasa na to sa Marcos 11:17, katong niingon siya nga, di ba, nasulat man na nga ang akong balay, pagahingan lanig balay sa pagampo,
ug alang sa tanang kanasuran. Actually, double meaning na mahimong sabton nga building og katawhan. Kay ang termino gud nga simbahan o iglesia, pwede nimo itumbok na siya sa building, pwede po nimo itumbok sa katawhan. Kay ang church o simbahan, katawhan man na. Unya, kay naaman na puloy-anan, mao nang pwede po na gamito na nga termino sa paghingalan sa building. Di ba? Kay kanang Marcos 11:17 ang background ana ang templo na sa mga Hudiyo nga gihimo nilang murag merkado ba nasuko ang Ginoo. Dahil niingon din siya, di ba, ang akong balay paghingalan nig balay sa pagampo. Nganong nag-ingon mas Kristo ana? Kay simbahan ko na, balay ko na sa Dios. So balay sa pagampo. Dayon niingon siya, tawgon kini og balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran. Unsa man ang alang sa tanang kanasuran? Universal. Na kung moadto kas Greek o Latin, mo gawas yun ng pulong kuan Katoliko. Gani, kanang na gyud nga si Obispo Ignacio kunoy gaimbento ana, spekulasyon ra na sa pipila ka mga writer, bisan pagalig pare, no? Kay naay pare pud nga gaingon ana nga si Obispo Ignacio mo gaimbento ana, pero wala maingon si Obispo Ignacio ana. No? Posible man nga naay nakalitok nga lain, posible ganig na litok nag-apostol, pero wa lang masulat, kay dili man pud tanan nasulat. So may giingon ni Dres Biblia nasulat bagod ang tanan. Juan 21:25 dili tanan nasulat. Naay gibinaba na lang unya. Kanang gibinaba gali nga pulong, posibleng dili gyud na mahibaw anato karon kung wala gisulat lagi. O bitaw nga magsulat gud parang di malimtan niya kay na may wala masulat. So posible gyud nga nalitok og apostol pero wa lang masulat. Mao na nga si Ignacio ra gipasanginlan nga mo'y nag-unaan ng pulonga. Bisag wa siya mag-ingon nga ako may gaimbento ana. No? Unya sa matud pa sa usa ka pari nga banggiitan aning pagpasabot sa Katoliko, ingon siya nga fulfillment man na kanang gibuhat gali ni Ignacio nga gihinganlan niya universal ang balay sa Dios o iglesyang gitukod ni Kristo. Fulfillment na sa Marcos 11:17 kuno nga tawgon og alang sa tanang kanasuran. Kay ang meaning anang alang sa tanang kanasuran kuan man universal o Catholic mao na. So kanang pagtawag og Catholic sa iglesyang gitukod ni Kristo, kuha na siya, katumanan na siya sa gustos Ginoo nga mahitabo. Marcos 11:17 nga pagahingalan og alang sa tanang kanasuran. Pasensya, hindi na ko katiwas og explain ani ha, kay wa na tay panahon at ang ining sunod Domingo pohon, no? Nga akong balikon kung magsalig ra gyud tas Biblia, posibleng mabutaan ta kay pangkutloon man ang bersikulo din ihingalan sa ilang pundok nga di ra bagis Kristo mo'y gatukod. Kay ang tinuod nga iglesia bisan paghingalan imo naglaingalan kung si Kristo mo'y gatukod ana tukod gyud ang Kristo. Roman Catholic Church. Di kakitaan as Biblia litra por litra, pero mao ni nahitabo sa history nga gitawag pud og Roman Catholic Church ang iglesia ni Kristo. Bisan pagnganlan naglaingalan kung si Kristo may gatukod ana, tukod yun na ni Kristo. Pero naagali pundok nga dili si Kristo gatukod niya, nganlan yung iglesia ni Kristo, di pagkadak kung pike ana. Di ba? Pasiluwa lang yun ko. Munang daghang mauwat, kung dili iapil ang tibuok history sa kalibutan. Kaya nga, gamiton man ang mga bersikulos Biblia, born again, namas Biblia, rin tukod ay pundok, bisag dili si Kristo may gatukod. Di ba? Mauwat yun ta. So, unya na niingon po sa Jeremias 5:26 nga gitagna man na niingon si Jeremias nga ang katawhan kuno sa Dios daghag daotan. Na og magpahambugay ta asa natuman ang bersikulo ha, natuman as Katoliko kay daghan man Katoliko daghan pong daotan, di ba? Di ba basahan ninyo Jeremias 5:26. Daghang daotan sa akong katawhan. Nya og mag-ato ng gamiton ng bersikuluha magpahambugay ta kinsa may daghag daotan nato. Di ba Katoliko? Maghinambugay na puntaan ni ron. Inoon, kung magtuman kita sa mensahe sa Diyos, mabalaan kita. Pero unsa ang hitabo man yun ang daghan pong nahimong daotan. Jeremias 5:26. So, maglibog na siguro mo. At tangi sa sunod Domingo pohon, no? Ang sumpay ani. Okay. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal.
Tatak RMN. Basta mancha, di ka na hanglang mahalong panglabas. Surf, muling ugmaan.